lain na sad nga makatandog nga gibutang sa ato karon nga lungsuranon kining atong weekly nga diocesan nga paper nga nasubo ang atong Santo Papa si Pope Francis tungod sa report nga taas kayo ang pagsaka sa kaso sa hikog sa mga batanon. Dugay na kong gasigig sultian nga nisaka gyud maayo ang cases sa suicide sa mga batanon. Gani kung magpakumpisal mi og mga eskwelahan bisan sa level sa grade 6 nga mangumpisal na agi pipila mo ingon, Father, naka-attempt ko og kuha sa akong kinabuhi to end my life. Labi na gyud diri high school, labi na gyud ini college. Nag-contest ni sila. Ang lain sad nga isulti bisag elementary masyako, Father, I committed premarital sex. Mas daghan aris high school, mas daghan na gyud inig-abot nag-college. Lingi ay mong tupad. Ing nawa pa kay planong maghikog. Sige. Na. Waka kay bao kana imong tupad diha. Waka kay bao. Nananay kuan, nananay gi plano-planohan. Unsa man ang number 1 gyud nga rason nga ang tao makahunahunag hikog kun wa na siya mobati nga siya gihigugma. Bisag unsa pa ka kadaghag kwarta, bisag unsa pa ka successful, bisag top notcher pa kas mga board exams, ikaw pa ang dagko kay ranggo sa kompanya, bisag ikaw pa mo'y pinakasikat nga celebrities kalibutan, pero maka-feel gani kang wa na kahigugmaa in your intimate moment in your heart, patay gyud ka diha. Na magani pari madre maghikog nya magmisa mi kadaghan aning tao, daghang tao kami pag center of attention, pero usahay ma-feel namo we are not loved anymore. Kana bang ang mga tao ba manglakaw lang, manglakaw ya mo ending yung ka nga ikaw ra yung usa nya do na kay gusto nga himuon bawal. Ana, nasa nalay mong buhaton? May pamatay. Ana, yang ano man nga daghan mang mga tao nga maka-feel nga wa sila higugmaa. Ang unang culprits anang maong kahimtang maogyod ang pamilya. Family. Kay kun ang usa ka tawo dili gani makaangkon nga ako ning pamilya that I belong to this family, ma-feel gina niya ang vacuum of relationship. Mura siya na ay gipangita nga di niya makita. Kay ngano man broken family. Produkto sa broken family. Mao na ang simbahan mo ingon gyud why divorce? Bahala nag mga pangos o mga ungas o mga musmos wa gyoy divorce. Ngano man luoy kaayo ang inyong mga anak nga inyong gibuhat nga iniglingi nila bakante na, wa nay papa, wa nay mama. Magguba sa nang ilang nabuhi. Ikaduhang culprit kanang mga maghimo anang premarital sex. Kana bang way mga kasal unya wa pay pamilyang gitukod unya magtinukhangay na. Tinuod gid na. Daghan kay mga umpisal nako nagdepresyon. Labi na gyud moabot na sila sa ilang adolescent age kay masuya sila sa ilang mga kauban nga inig graduation, inig activity sa school, naadayon ang mama papa nya siya, wa gani kay ang iyang mama nga gitukhang sad sa uyab, nakatong iyang papang wa niya maili, hain nakakaron, wa sa gyud magpakita ang iya sang mama ni abroad pod kay naningkamot in town, unya gibilin siya sa iyang lula
ug sa iyang auntie baka nga mga terror sad kaayo ang uban. Maghilak in taon nga makaingon, hain man akong papa, hain man akong mama, may pagwa na lang ko pakatawha. Da, hilom lagi mo. Muna kamong mga ulitaw, apil na sad mong mga minyo, ayaw in taon mo panukhang anang dili ninyo asawa. Gidili gina sa simbahan ang premarital sex, gidili sad na ni Kristo. Kay luoy kaayo ang epekto ni ana. Luoy. Kamusang mga babae, mga dalaga nga wapa mo tukhang nga ay sad mo patukhang oy. Luoy kaayo ang inyo unyang sabakon nga anak naa pagyoy taga dinhi simbahan nag-alagad na nga buntis nga way bana. Nya ang subo pag yung palandongon, doon na pag akong mabatian nga istorya siya, iya man ang plano pa der. Nga naman siya, daan naman na siyang gaingon, di ko magbinyoy, magpaanak ako, kapoy kay buhian ang bana. May panang anak. Nya, asam na padong imong anak ko niya inikadako nagmangita, nagpapa. No. Lingi ay mong tupad. Tingnan na kay papa. Tingnan ba yung nanakay father? Pangutan na. Nya mudoko ganina siya. Padi, patong ni padi. Nya sunod nga culprit nanong daghang maghikog kaning bisyo. Kanang bisyo sa mga ginikanan, bisyo sa ilang mga gisaligan nga mga tao. Usahay pa maapil pa sila sa bisyo. Na pagidintay musuyo ang papa, imolested pagyud ang anak. Luoy kayo. Ang anak nga namolestiya sa iyang papa nga iyang gisaligan or sa iyang stepfather kay ang mama sad nagminyo og lain, nagdasad sa iyang anak nga dalagita, nya nagminyo og lain kay this is the right person I found. Og katos ang iyang gibanabana maura say ni unay og molestiya sa iyang dalagitang anak nga ibilin ngadto sa balay. Kana sad lain na sa nang kaso bisyo. Digilingi ay mong tupad ning na unsa may bisyo nimo. Makahikog na. Mao na sa atong ebanghelyo karon si Jesus nag-hiring. Nag-hire siya mga laborers. Kinsay mo apply ta sa kamot. Nag-hire si Jesus in siya daghan kayong i-harvest jutay ragyod ang mga laborers. Kinsay mo apply sa kompanya ni Jesus ta sa kamot. Ang wa mo apply, ang di gusto mo apply, mga trabahante mo si yawa. Kay ang yawa malampuson kay iyang kompanya dinis kalibutan. Daghan kay siya laborers naa sa internet nagsigig kiay-kiay nga hapit way mga sapot kana mga laborers na siyawa. Kanang panahon sa mga pistas kapilya siging disco, siging sugal, kana siging hubog-hubog, mga laborers na siyawa. Siging pamaligya ng mga siyabo, siging baligya ng siyabo, siging suyop, mga laborers na siyawa. Hasta pagay din simbahan, pagay laborer ang yawa. Kanang magsulob ang mga ana-ana lang dinhi, pakita-kita ng mga kanal-kanal dinhi. Kana mga laborers na siyawa, hasta pari, maliborer. Jutay ragyod ang mga ngani nga tinud-anay. Unsa may trabaho sa mga ngani? Ang trabaho pagtigom sa katawhan. Pagtigom. Unsa may buhaton sa laborer sa yawa? To scatter and to kill people. To scatter. Kanabang mag-away gyud, magkinihaay gyud, maggubat gyud. Pero ang sa Ginoo mag-usa. Tigom. Matod pa sa unang pagbasa, magkatigom ta. Nya matod pa sa atong tubag sa Salmo, unsa to? Kita ang iyang lungsod, ang karnero sa iyang panon. Kita Ang iyang lungsod, ang iyang lungsod, ang karnero sa iyang panon.
tigom, magpanon ta tigom. Ana, munay atong ilhanan nga ikaw under kas Ginoo. Nakaron kay nag-hire man ang Ginoo, unsa may mga qualifications. May sanang na qualifications. Ang usara gyud qualifications Ginoo, kinsa tong kamaong mohigugma. Kinsa tong kamaong mohigugma pwede nang i-hire. Kinsa ninyo dinhi ang kamaong mohigugma? Ta sa kamot. Ha? Di mo kamaong uban? Na, sargod taon mo, di mo kamaong mohigugma? Kitang tanan kamao. Sige, hibaw ko katungo mo isa, dili na gustong mohigugma. So, mao na nay sunod nga requirement. Kamao niya gustong mohigugma. Kaya naman say kamao, pero dili gustong mo practice. Kanang kamao, o niya gustong mohigugma. Sige, lingiyay mong tupad. Ing na mga playta. Mga playtas Ginoo. Kanara may requirements. Kamaong mohigugma, wa naman ay question, kamao man tana, gustong mohigugma. Nakaron, unsa may sweldo, kita mga apply ta, moingon marita, pila may sweldo dia. Unsa may reward, ang una, tagaan ka og gahom. Unsa may gahom nga ihatag, matud pa diri sa Ebanghelyo, gahom sa pagpapahawa sa mga yawa, pag-ayo sa tanang matang sa sakit, o gahom sa pagsangyaw sa Ebanghelyo. Di mo ganahan di mo ganahan gahom. Gahom sa pagpapahawag yawa. Niya dili gani ka mo apil ni Kristo, automatic giyawaan na ka. Kaya wa man kay gahom. Di ang yawa mo so dayon nimo. Pero mo apil kang Kristo, abisan ganing mo apil ni Kristo, na pagiusan na yawaan si Judas Iscariote. Niya may niapil 12 ka buok na yawaan pag yung usa. Kay kana manggong yawa mga igsoon, maningkamot gyud na siya sod bisan pag unsaon natong ali. Samot nagyugwa tay gahom kay wa ta mo sunod ni Kristo. So mo nay sweldo gahom. Ana, unsa pag lain nga paagi nga para mahimutang or ihatag sa Ginoo nato, in addition sa gahom, tagaan ta niya og permanenteng kalinaw, permanenteng kalipay, o permanente nga katagbawan, lasting peace, lasting happiness, and permanent satisfaction. Nanong wa man mo makonvince? O, kinsay mo apply? Tasa kamot. Ng-apply na. Galista ang Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo ron gatanaw, galista. Sige, galista na. Ang Espiritu Santo nagtanaw ron. Wag pag yung mga apply. Sige. Doon na pag yung katapusang reward. Basta mo apply ka, o niya, mahard na kas Ginoo, automatic na ka nga, dunay puy-anan, house and lot sa village sa Ginoo dito sa langit. First class village. Nga wa na giditoy buangon, wa na'y kasakit, wa na'y kamatayon, wa na say bayronon ni adtong maong village. Libre tanan, pero first class ang imong matagamtam. First class nga pagkaon, first class nga ilimnon, first class nga puy-anan, o mga first class nga mga silingan. Kinsay mo apply? Daghana na aning qualifications. Ang unang buhaton, mupalit mog slot. Nga naman, love man kaha. So, ang unang buhaton, mobayad kag entrance fee, palit og slot, di bitaw. Kining atong slots dinhi, kining atong mga projects, mga activities sa simbahan,
These are opportunities aron maani nato, matigom nato ang katawhan sa Dios. Naman to'y paborito na ko mga group of singers, The Flatters. Nasa day, The Slatters, no? So, pila ka book slatters ang nagtinabangay aron makabayad po ta sa required financial obligations. So, nindot yun kaayo ang mga laborer sa Ginoo, makamugna og nindot nga mga proyekto, dili makaguba. Pero ang mga laborer sa yawa, dili lang mo scatter sa mga tao, muguba pagyud sa hinimo nga mga nindot nga infrastructure sa tao, sama na ron nga bungkag nga mga edifices o structures dito sa infrastructure sa Russia o sa Ukraine nga gubat. Grabe kaayo, makagusbat gining instrumento siyawa. So, requirements sa laborers Ginoo, kamaong mohigugma, gustong mohigugma. Ya, mosunod tas Ginoo, daghan kay tag premyo, gahom, kalinaw, kalipay, katagbawan o kabalaan sa kinabuhi. Manindog na ta mga laborer sa Ginoo.